na pamana aya ko kwani na somatanga wa khairul umur awsatuha ayatu nabi miya kapya gano na sokate tangeron ati bubugi mama na kasama na taw na dinga rarapin na ka maka tajud ka na makamad ka aba nang kikili sa kapag ide abati anak anak inna rabbaka huwa ya'lamu annaka taqumu min anna wa thulatu wa tayyibatu min alladhina ma qul huwa yuqaddiru al-layl wan nahara 'alima an ta'shu fataba 'alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Baka jumiyan sa kapag di magidida gusto ko bumait pero hindi ko magawa. Allahu akbar Allah. Kakafrak wara khali adik na ditero. Kenapa manobo pudi mama nakasama dak na taw na tiga alay. Ayat siya malay balas na isinamosyon na kawatia natapangingka. Ang akaway o mga maamo maka abangan ikini sa kapangadiya kapag mama inna anzalnahu fi lailatul qadr makatuko ko na tugo mga mama maka sangkade nasabi niya lang sa maskito agin mabukot na kamera na makatutuko Allahu akbar na alay Terima kasih kerana Ali Mami Khadiqum Fiqh Qurub Syah Quran. Ini kali mutanub wala kata mi do suranu. Wah, hagi suwalla na malaiga go suwalla. Wah. Ay maana niya mga urifan wallah subhanahu wa ta'ala na diyanan. Bagay syali Mami Khadiqum Fiqh sa Quran. Nasara mele wallah sa puso ka mag-interestado ko. Wattaqullaha yu'allimukumullah. Palakad inshallah kapag indoon kan wallahu ta'ala. Na udi kabatian na din imanto na at imanto mga Quran na translation na English. Nakuha ka sa Quran ng ito Quran na ana English writing na batian ka sa wala asra sa suratun sa wala asra. Nagapagay dito ni batian ka. Na inga mabipupugan na sa mga Arabic. Di ka pagay bango to sa naidon. Na tiga alam di ko kabatian sa Arabic. Na di ko kabatian sa English. Ito ni miya suakan nakuha ka sa Quran na epitero nabi. Na nadro mushaf ibadah di mo katatantangin ka ko batang Quran na simba si Allah nabi ka pagabot sa Quran nakata na sa Quran natintang ka no amera to man na kabinga to na gani I don't know ya kido makakwa ba adin ka kataw adib man ko pa kayo ba di ka pagabot na banga di pamatenge banga tatarabasa ay kikidyan Datarangnya tabi tadi mamagbang, ang mga pasal magbang tabi ang nabanong dari magbang, napia di nga to di pumatiang kauran ubang na kumitin pa na kumaik. At hindi nga kataw na awa ka unaki. Yung manupupuniawa sa manakal mo. Kagi man ang lapkasi matabi di nga to sa kumatiang kauran ubang, Allahumma rabba hadid dawati tama, wassalatul qa'ima ati Muhammadi wasila. Tama ko kapos yan. Naudi ka ng katawan na mga pasal ka magbang na La ilaha illallah. Naawa ka. Ikaw titinog. Kami ay sana na kanya kanon. Ana mi ali kanon. Naman magbang na dito ni ulolan yan. Na pumakinig naman na dapo pumatian niya na dua ko bang. Uriano bang. Na ikina biya na naman tinan ako na ikay biya kan matangilang niya. Nado ko niya mele na ini biya matangilang. Na di man mutumug. Na di mo tadi ni pan mutumug sa mutame. Na dum na biso sumato na tapay. Tapay. Ito ni siya kin. Ito ni katatago sa tapay. Benda da aban yang geruk korok. Kalaman ka madakal ang tabi kana ba ko protection. Iya pernah ka maulolatan madakal mabuan ni kaya kamati tosan nga meron niya lapi paya. Ito tangay ngaki. Aya pitero nabi na al-ajallatu min ash-shaytan wa ta'i min Allah ta'ala. Lango na galabaka gaganggaan lango na galabaka tanto din na gaganggaan aalok-alok na galabaka syaitan. Kati nga mga alim. Nasugalabaka mateng ka na ditipong ko Allah. Lagi na kaya pagamat ka na, tatangin kami ang buhay ka. Kaparaan makalakay sa simbayang, na makamakusaw, na makarelax piya-piya. Ilaman siya sa Saudi kung mamasira na makamakakusap na miya pasan magusto sa kamat, na miya kamakakusap, na mitir na miya kapasar mamat, na makarelax ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Na makakusapan na mitir na miya kapasar mamat, la ilaha illallah. Napis apa kanu na makagiginagino ka pipiya ka na makapanalawin. Adi siya diyan kaya miya sugat takang hotak at pero nabi.
إذا أقيمت الصلاة فلا تعتوها وأنتم تسعون وأعتوها وأنتم تمسون إقراتون بيقيامتان لا أبخانو سنغو سامبين أبو بلالوي خانو ناسون خانو سامبين أسلور من أحلال لقونيو lagi sekatan mamna diga mga pala labi yenge kami yamat tabi no yang wang ame do nya penakakaba no ano rapi paya Allahu akbar asyhadu an la ilaha asyhadu anna muhammadan na miya ho makasasapa sabi na diga pala Allahu akbar Allahu akbar ay matang kad na mini babu ba kanu na uwaki panlompa na kagya ko marakan na sa kamane pesengawan yan Niya subusuba ko rin mabuh. Ilang anak ka makagiginawa ko sige. At kabo ka binasangaw niyan. Di ka nakawang ake. At iba ko ni pagagtami ang wika. Nadi nangunake kati sa mga ulama tanong na pagpanging isya tanong kiran. Ano man yung ginawa na kamatan mabu? Dahil nga kadang yung padabar Diyos ko pa niya kagani sigo masaliwa mastido. Adip niya may kipresinga. Kaga nakamat, kaga nakatuwid pa niya na. Allahu akbar, Allahu akbar. Siya wala ilang. Kaya mura ka na sigupan. Pati mga pasad kami siya, may naliyaw ka! Nalang na sigupan na, baka sumasumatan ka! Sabi niya, di ko ni may kipresyo nga miyang buwik. Di na mga karibatan niya, o tabi ka na ba siya o mga akwa na yan, malutan niya ako nan, pag-ingatan tanuro na yan. Na di mga ulit ng Allah. Na! Ayaw to ami adi tanong kagi, na di ka syaitan na mababali alidway tanong. Na miya kay siya ko na pulala ko so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayun nga pala na kao, na miya kang bala kasira na si Iblis. Tuhu Nabi sallallahu alaihi wasallam mabas ka si Iblis, tingin away. Na tuhu Nabi, anay pag-isikar ka, na tingin Mabi Iblis sa susuguna ko manay wallah, asyunga ko ka, umakap mbala kata, na sadin sa ipag-isikar ka, na saan sa ipag-isikar ka, na simbagan na sakto. Na tuhu Nabi mapiya. Tuhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam a'da'uka ala ummati. Pero iridwin ka ko mga umatakan. So mga umatakan na antay mga ridwin ka. Ay mana niyo na din ka kubay. O ay din ka kebinasa. Natigin na paganayron na ridwin ka na ko mga umataka. Pagang paganay ridwin ka tugu nabi. Na tugu syaitan. Na pagang paganay ridwin ka na hey ya Rasulullah. Na sige paganay ridwin ka. Ito to rin nabi. Sige paganay ridwin ka. Natigin na kadua. Natigin na kadua ridwin ka na imamun adil. Na syudah to among tulaman ay gagaw. Na di na ikadu aridwaya ka. Di kurong pa kaubay. Allahu Akbar. Na di na ikatalo. Ang aridwaya ka. Na di na rajulong gani. Gani ang mutawadi. Na syukun syukawasa ang mga limbabaan. Naukawasa ka na ba ambog? Ka na ba mag-istorya ka na sa kanyang bimapia? Sa kanyang bimapia bangsa, na sa kanyang bimaletangog, na sa kanyang panimalekadato, na sa kanyang panimataid. Na di ko na pa kayo